Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyan unsaon pagpangayo og pasaylo sa hinapon tungod sa imong nabuhat, sa wa nimo pagbuhat o sa pagdi nimo pagbuhat. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Nining lisuna atong tukion unsaon pagpangayo og pasaylo sa hinapon tungod sa imong nabuhat o kaha sa wa pagbuhat o sa di pagbuhat. Gamit kini pagpangayo og pasaylo sama sa sorry na absent ko gahapon kay lain akong paminaw, o sorry kayo wa ko katawag nimo kay na busy ko, o sorry di ko kadugay istorya kay naa ko sa trabaho. Adunay laing-laing paagi sa pag-ingon og sorry sa hinapon sama sa imong nakatunan gikan sa leksyon 4 bahin sa mga common nga greetings sama sa gomen nasai, sumimasen deshita, ug ang mas matinahuron nga moshiwake arimasen nga pasabot wa ko'y irason kanimo sa akong gibuhat. Ug depende sa sitwasyon, pwede po nato gamiton ang excuse me nga sa hinapon kay shitsurei shimashita nga pasabot na wagtang akong pamatasan. Natural, depende sa imong kaistorya, angay-angayon pud nimo ang level sa imong pagka-matinahuron. Ang gomen, di kayo formal o pwede sa mga suod nga kaila. Ang gomen nasai, formal o mubagay kung mangayo kag pasaylo sa mas taas kanimo, sa mas imong amo o kaha customer. Ang sumimasen, di kayo formal o ang sumimasen deshita kay formal. Ang moshiwake nai, di formal, mas formal ang moshiwake arimasen. Pero mas formal pagyud ang moshiwake gozaimasen. Ug ang pinaka-formal kay ang moshiwake gozaimasen deshita. Mas polite ang mga past tenses kay miangkon naman ka nga imo ning nabuhat ug di angay nga imong gibuhat. Ug ang shitsurei di formal ug ang shitsurei shimashita kay mas matinahuron. Ang formulas pagpangayog pasaylo kay adunay upat ka parte. Panglitan pag-ingon, sorry han dugay ko, wa manggoy bas. Ang pilmirong parte kay isulti nato ang atong sayop, ang atong sa, ug kinahanglan tapuson kini sa T-form. Sorry na late ko. Busa ang na late kinahanglan anaa sa T-form. Apan kung negatibo imong verb panglitan wa ka mobuhat, ang atong gamiton kay ang negative T-form nga nakote ug dili ang katong naide. Nakote atong gamiton. Ang ikaduhang parte kay optional, pwede naa, pwede pudwa. Kini ang pungs pagbasol o ang verb nga shimaw. Ang gamiton kay ang iyang T-form nga shimatte o kaha ang iyang conjunctive form nga shimay. Ang ikatulong parte kay ang pungs pagpangayog pasaylo, ang sorry nga parte. Ug ang katapusan, mao ang rason. Ang rason, usara ka sentence mubo ra ni dili tas-on ug tapuson gihapon sa T-form sa verb. Niining ehempluha tungod kay why bus, negatibo kini. Busa ang atong gamiton kay ang negative T-form na pod nga nakote ug dili ang katong naide. Nakote ang atong gamiton. Atong rebyuhon og usab ang mga po nga pwede nato gamiton sa ikatulong parte. Pwede ka moingon og gomen o gomen nasai nga mas matinahuron. Sumimasen o sumimasen deshita nga mas matinahuron. Moshiwake nai o ang iyang formal form nga moshiwake arimasen. Ug mas matinahuron ang moshiwake gozaimasen. Ug ang pinakamatahuron gyud kay ang moshiwake gozaimasen deshita nga anaa sa past tense. Ug ang katapusan labi na kung aduna kay sayop nga gihimo kay ang shitsurei shimashita. Busa sugod sa ibabaw, gomen nasai, sumimasen deshita, moshiwake nai, moshiwake arimasen, moshiwake gozaimasen deshita, ug shitsurei shimashita. Bali sa hinapon, sorry na late ko ha, wa manggoy bus. Ang malate kay osoku naru ug ang T-form niini kay osoku natte. Osoku natte. Unya pongs pagbasol, shimatte atong gamiton. Ug piliun ta ang gomen nasai.
sa poong pagpangayag pasaylo. Sa ikaupat nga parte ang atong rason tungod kay why bus, mahimo kining bus ga nakte. Busa ang tibok sentence, osoku natte shimatte gomenasai. Bus ga nakte. Osoku natte shimatte gomenasai. Bus ga nakte. Kung gusto kag formal kaayo, panglitan gamito nimo ngadto sa imong amo, pilion ta ang moshiwake gozaimasen deshita. Busa ang tibok sentence mahimong osoku natte shimatte moshiwake gozaimasen deshita. Bus ga nakte. Osoku natte shimatte moshiwake gozaimasen deshita. Bus ga nakte. Kung bag-o ka pa lang sa akong channel, atong reviewhan ang paghimo sa te-form. Para sa mga category 1 o root-dropping verbs, taktako nato ang ru ending sa dictionary form sa verb ug pulihan kini og te. Pangalitan, taberu, mukaon. Taktakon ang ru, pulihan og te, mahimong tabete. Ang tabete mao ang atong te form. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, aduna tay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, og u. Ang katapusang hiragana usbon ngadto sa ang ku mahimong ite, ang gu ngadto sa ide, ang su mahimong shite, ang bumu og nu usbon ngadto sa nde, og ang rutsu og u mahimong utte. Para sa lima ka pinakakomun nga irregular verbs, ang suru mahimong shite, ang kuru usbon ngadto sa kite, ang iku mahimong itte, ang aru mahimong atte, ug ang te form sa da kay de. Atong pirmirong ehemplo nga sentence usa ka common nga pagpangayag pasaylo. Sorry na absent kog hapon, lain akong paminaw. Gamitan tag gomen nasai isip poong pagpangayag pasaylo. Ang mo absent kay yasumu nga mopasabot pod og mopahuway. Ang te form niini kay yasunde. Ang tibok sentence, kino yasunde gomen nasai. Kibun ga warukute. Kino yasunde gomen nasai. Kibun ga warukute. Karon gamitan tag formal nga moshiwake arimasen. Pangalitan adto ninimo isulti sa imong bisor. Kino yasunde moshiwake arimasen. Kibun ga warukute. Kino yasunde moshiwake arimasen. Kibun ga warukute. Sorry akong giabrihan ang bintana kay haskang inita. Gamitan nato ni gomen nga dili formal ug pwede ra gamiton ngadto sa imong mga amigo-amiga. Ang moabri kay akeru. Ang te form niini kay akete. Ang tibok sentence, mado akete gomen ne. Totemo atsukute. Mado akete gomen ne. Totemo atsukute. Kung imo ning isulti sa usa ka customer, mas formal atong gamiton. Pangalitan ang sumimasen deshita. Busa mahimo kining mado akete sumimasen deshita. Totemo atsukute. Mado akete sumimasen deshita. Totemo atsukute. Pahimangno, ayaw gamiti og kara o kaha node inighatag nimo rason. Sa in-English ug Binisaya manggod, common nga moingon tag, sorry na absent kog hapon tungod kay lain akong paminaw. Ang po nga tungod kay inighubad sa hinapon kay kara o kaha node man. Busa magtuo ka nga okay ra moingon tag, kibun ga warukatta kara kinoa yasumimashita. Gomenasai. Pero dunggan sa mga Hapon, ang kining kara kay mura manggog nang hugas kas imong kamot nga wa kay sa busa di kaangay mga igpasaylo. Di sila gusto ani sa ilang kultura. Kay sa ilang kultura, responsibilidad gani nimo, imo gyud nang tumanon, magkinaunsa pa. Busa atong likayan ang kara og node og kanunay lang tang mogamit sa formula. Kinowa yasunde shimatte gomenasai. Kibun ga warukute. Kino wa yasunde shimatte gomenasai. Kibun ga warukute. Kini maaning paminawon. Laing ehemplo,
Sorry akong gipawong ang suga, abi nako wa nay tao. Gamitan tag sumimasen isip expression of apology. Ang mupawong kay kesu. Ang te form niini kay keshite. Denki o keshite shimatte sumimasen. Dare mo inai to omotte. Denki o keshite shimatte sumimasen. Dare mo inai to omotte. Kung gusto ka magpulait kay panglitan, ang customer mo imong gipagngan og suga, atong gamitan og mas polite, shitsure shimashita. Kay sayop man gyud nimo. Laliman ka gipagngan nimong suga ang tao. Busa ang sentence mahimong denki o keshite shimai shitsure shimashita. Donata mo irasharanai to omoimashite. Denki o keshite shimai shitsure shimashita. Donata mo irasharanai to omoimashite. Common pud ni kaayo. Sorry akong nabuak ang plato, na slides akong kamot. Pangalitan mitambong kag party unya nakabuak kag plato. Atong gamitan og sumimasen deshita. Ang mubuak kay kowasu og ang te form niini kay kowashite. Gamitan natog shimatte isip sa pagbasol. Busa ang sentence mahimong osara o kowashite shimatte sumimasen deshita. Te kara suberi ochite. Osara o kowashite shimatte sumimasen deshita. Te kara suberi ochite. Sunod nga ehemplo, sorry wa akong katelepono nimo, na busy ko. Gamitan tag polite kay nga pong moshiwake gozaimasen. Panglitan imo ning isulti sa imong customer. Ang mo telepono kay denwa suru og ato kining i-conjugate ngadto sa negative ability. Shortcut atong gamiton. Busa gikan sa denwa suru ngadto sa denwa dekiru, denwa dekinai, denwa dekinakute. Busa ang sentence mahimong denwa dekinakute moshiwake gozaimasen. Isogashiku natte. Denwa dekinakute moshiwake gozaimasen. Isogashiku natte. Akong usbon, di maayo mo gamit og kara og no de inighatag og rason. Okay ras in English ug sa Binisaya, pero di ni matinahuron sa Hinapon. Pangalitan, tungod kay na busy ko wa ko katelepono nimo. Isogashiku natta no de. Denwa dekimasen deshita. Sumimasen. Ang paggamit og no de naghatag sa impression nga may rason nga wa ka katawag og di kaangay mga igpasaylo. Busa di may paminawon, stick lang ta sa formula. Unya moingon tag denwa dekinakute sumimasen. Isogashiku natte. Common pud ni kaayo nga panagsa mo balibad tag imbitasyon. Sorry di ko katambong sa party, aduna ko'y dinili ang toyo. Ang motambong o moari kay kuru ug ang negative ability conjugation niini kay kuru, korareru, korarenai, korare nakute. Shortcut ability atong gigamit gihapon. Ang dinali ang tuyo kay kyuyo. Usa kini ka noun. Gamitan tag gomen nasai. Busa ang tibok sentence pati ni korare nakute gomen nasai. Kyuyo ga dekite. Pati ni korare nakute gomen nasai. Kyuyo ga dekite. Ang kyuyo ga dekite kay rason nga common kaayong gamiton. Busa maining memorizon. Ang sunod nga ehemplo kay common pod kaayo. Sorry di ko ka-istoryag dugay karon, naa ako sa trabaho. Ang mo istorya usulti kay hanasu ug ang negative ability conjugation niini kay hanasu, hanaseru, hanasenai, unya hanase nakute dayon. Shortcut ability gihapon ni. Ang naas tunga sa trabaho kay shigoto chu ug usa kini ka noun. Gamitan natog sumimasen. Busa ang tibok sentence nagaku hanase nakute sumimasen. Shigoto chu de. Nagaku hanase nakute sumimasen. Shigoto chu de. Common po kayo ni nigbalibad.
Sorry, di ko kaadto karong adlaw na ako'y buhaton. Ang moadto kay iku, og ang di kaadto kay iku, ikeru, ikenay, ikenakute. Shortcut ability gihapon ni. Ang adunay buhaton kay yoji, og usa gihapon ni kanaon. Gamitan natog gomen kay imo ra maning amigo ang imong pangayuag pasaylo. Pusa ang tibok sentence, kyou wa ikenakute gomen ne, yoji ga atte. Kyou wa ikenakute gomen ne, yoji ga atte. Ang yoji ga atte kay usa pod ka rason nga kanunay gamiton, busa may pod ning memorizon. Sumahon ta, niining lisuna atong gitukion sa ang pagpangayag pasaylo sa imong nabuhat, wa nabuhat, ug di buhaton. Ang formula nato kay adunay upat ka parte. Pirmiro kay ang aksyon nga imong nahimo o wa nahimo ug di himuon. Kini tapuson sa te form sa verb. Ug kung negative gani ang verb, gamitan ta sa negative te form nga nakute. Ang ikaduhang parte kay optional, pwede naa, pwede wa. Expression of regret kini og ang te form sa verb nga shimaw mo'y pwede gamiton. Shimatte o ka ang conjunctive form shimay. Ang ikatulong parte mao ang atong expression of apology sama sa gomenasai, sumimasen deshita, moshiwake arimasen og iyang mga variations. Pasabot ani nila tanan kay sorry og ang shitsure shimashita nga pasabot excuse me. Gamito na to ang tibok greeting og mga past tense forms sama sa sumimasen deshita o moshiwake gozaimasen deshita kung ang atong gikaistorya mas taas kanato. Og ang ikaupat og katapusang parte kay ang rason nganong imo tong nabuhat. Kinahanglan mo bo raning partiha og tapuson gihapon sa te form. Kung ang verb negatibo sama sa part 1 nga negatibo, gamitan natog nakute. Og diri natapos ang atong leksyon. Salamat sa pagtan-aw, kita na pud ta sa sunod. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyou ni gambarimasyo. Otsukare sama deshita.